Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta manghigala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mahigala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Biyernes, no? Unsa tarong adlaw nga higala? Biyernes, no? Pizza, unsa tarong pizza nga higala? Pizza DC, unsa tarong adlaw Pizza 19, no? Pizza 19 na kini sa bulan sa unsa tarong adlaw nga higala? Pizza 19 sa bulan sa Abril, no? Tuig 2024. Hala, no? Padayon tamang higala sa ato nga mga buhat tuno ni ining kamudtuhon, no? Niya, padayon kita mahigala sa atong panawagan karon, no? Sa atong mga kaigsuonan, kabahin lagi ni ining panawagan ato mahigala, no? Kining panawagan karon sa ato mga kabumberuhan, no? Nga mag-amping gyud kita, no? Kabahin ni pagdaob-daob mga higala, no? Karon mga kini bang fire prevention ba, no? Nga ubay-ubay karon ang mga sunog nga nagpanghitabo dito sa Cebu, diri sa kini diri sa Negros, mag-uhay pa lang do na sunog dito sa Bais, no? Nya dito po sa Dumaguete o dito sa uban nga mga lugar diri sa Pilipinas tungod lagi ni ining matud pa sobrang init. So muna nga panawagan nato karon sa ato nga mga kaigsuonan nga unta, no? Muhimo gyud og mga kining gitawag natong prevention na mga gitawag nato mga lakang aron nga malikayan nato ang sunog, no? Sa labi na nga karong adlaw fire prevention month. Ana. O ingon man usab sa atong panglawas, no? Kinahanglan gyud nga panawagan karon sa Department of Health nga likayan gyud nato, no? Nga mababad or makuan kita bitaw kini bitaw ma-expose kita sa init sa dugay-dugay mga oras. Sila binagayod sa mga alas 9 hangtod sa buntag hangtod na kini sa mga alas 3 sa hapon, no? Kina mga oras sa hilabihang delikaduha gyud dali dunay mga kaigsuonan nato nga nakuan gyud naigo gyud nga ining gitawag nato heat stroke. O padayon karon usab ang higala ang matud pa kasubo namong mga kaparian ug ang mga katawhan usab nga nagpakaila, no? Kang Father Jerry Truno kan sa gihaya na karon, no? Gihaya na karon dito sa iyahang lugar, no? Dito award na apas Dumaguete. Murag na apas Dumaguete siguro ang patayng lawas sa atong igsuon nga si Father Jerry Trono nga matud pa, no? Na kabsan usab siya kinabuhi tungod sa kining gitawag natong heart attack, no? Mga pagpaabot nato gihapon sa atong mga pasubo. Abi no ang alang antong gustong masayod, no? For your information, ang lubong ni Father Jerry sunod semana, Martes sunod semana, matog alauna, no? Alauna sa hapon ug adto ang himuon nga misa dito sa ilahang simbahan sa Bakong, no? Sa St. Augustine of Hippo Church. Ganyan no? So nanya ato mga pasubo gyud sa atong pamilyang Trono. No, sa padayon kita usab mga higala sa ato ang mga nagmangandam karon mga higala sa kapistahan, no? Sa among mahal nga patron diri sa lungsod sa Ayungod, si Senior San Isidro, no? Padayon karon mga higala. Labi na nga karon kami dinhi sa Ayungod, karon June 3 himuon namo ang ika-100 years usab namo nga kasaulugan or anibersaryo sa pagkahimong lungsod nining among lungsod sa Ayungod. Hala, no? Abi no ari kita may gala sa CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamtuhon. Grupong Simbahang Church People Workers Solidarity or CWS nanawagan karon sa mga laking tundan nga makahulma o makapanday og mga balaod noon kan sa manalipod sa mga mamumuo batok sa init nga nasinati karon. Balita mahigal lang ikan sa Vatican, Pope Francis
nanawagan karon sa mga discalced Carmelites nga ilahang sination gyud ang gugma sa Dios diha mismo sa ilahang nahimutangan. Matud pa kining grupo nga discalced Carmelites o mga kamadlihan nga miyembro niini gitawag kini sila mga conventual or mga madre o mga mungha, no, nga naa manghigala nakabase sa lang tagsa-tagsa ka mga monasteryo ug nagahin og ubay-ubay nga oras sa pagampo. Mao kadto manghigala mga balitang simbahanon niining kabuntuhon ug ari kita manghigala sa atuang ginagmay Jolo joke. Pwede na manghigala dunay usa ka babae nga dunay daotang mga laraw, no, mo nga miduol sa doktor aron iyang ipakuha ang iyang gisabak ug mao kini ang nahimo nilang ang mao kini ang nahimo panag-istoryahay og sa doktor. Dok, gaduday unsa may ipakonsulta? Magpatabang uta ko nimo, Dok. Unsa may imong ipatabang na? Unsa may imong gisakit sa lawas? Ay, akong ipakuha niya akong gisabak. Jesus Maria Jose, dili ka na pwede. Dako ka ng supak sa kaubuton sa Diyos ka na imong giplano inday, no? Unsa man, ninyo ba ka o dili? Minyo man ko, Dok. Ginoo ko, wa may problema na kung ipakuha man na nimo. Nasayod ba ang imuhang bana kabahin ni anak? Mao gani, Dok, nga akong ipakuha kay wala masayod akong bana niini. Sa bang hitabo Dili man gud iya kini akong gisabak. Dili iya sa akong bana. Ginoo ko, mananapaw ko day kaday. Mao gani, Dok. Ayaw day. Joke ba yon? Dili. Ambot na kay Dok, joke na gawin ni. Dili na madalang joke na imong kalaki. Ay ipakuha na. Sabuti lang niya na si bana ang saon na iya, di mapudi na iyahan ng imong gisabak di ay. Mao gani, Dok. Joke ba yun? Murbitaw day, dili joke na. Okay, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Abay mo na yung mga kanang mga klase sa problema mga higala bungat yun na usaon na nato na pagsulbat. Okay, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon ato dahil nga timbayaon ug may mundo sa ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata. Binuari na ta manghigala sa ato ang catechism, no? Mga ginagmay no sab nato nga mga pag-atubang sa mga problema. No karon mahigalan murag dili problema ning ilahang akong ato karong nasugatan. Murag kabahin kini sa gusto nga gamay mga higala nga pasabot kabahin ining matud pa sacred tradition, no? Sacred tradition. Doon namang uban nga kung atong hunahunaon, kung atong sayron, no, ang sacred tradition usa kini sa mga tinubdan usab sa mga pagtulunan sa atong simbahang Katoliko. Kay tulo man na, no, kanang sacred tradition, Holy Scriptures, Biblia, o kining gitawag nato og magisterium. Abino ang atong hisgot-hisgotan karon kining kabahin sa sacred tradition usa sa mga tinubdan sa mga pagtulunan natong Katoliko. Sa dili pa nato tandugon kining word nga sacred tradition, ali lang una kita sa tradition, no? Unsa man kining tradition? Kining tradition og sa Binisaya pa og sa English pa mo ni gitawag natong transmission of customs, no? Transmission of customs or belief from generation to generation, no? O kining tradition di ay matud pa sa Binisaya natong baron sa Binisaya mao kini ang pagbasa, no, or pagbansay sa usa ka mao kini ang mga naandan, no, mao kini ang naandan nga gibansay nga pagtuo o buluhaton nga gihimo sukad pa sa una hangtod karon. Sa ato pa ilan na ning gihimo sa una, ilan na ning gituhuan sa una, pero hangtod karon ilang gyud gihapon gihimo. Pero wala kini ang ila paghihapon gihimo, pero ilang gipasa-pasa. Sa ato pa panalitan ang ilahang pagtulunan mao kining kabahin sa kining inaan ng mga butanga unya ilang gitudlo sa ilahang mga anak, no?
gitudlo pod sa ilang mga anak ngadto sa ilang mga anak, sa mga anak ngadto sa mga anak, muna nga hangtod karon ila gihapon gibansay tungod kay ila mang gipangtudlo sukad pa sa una, muna siya gitawag og tradisyon. No, muna siya gitawag og tradisyon. Kita mga Katoliko, dili lang kay tradisyon nga atiyo kundi tradisyon gyud nga sagrado kanang gitawag sa English og sacred tradition. Unsa man kining sacred tradition? Mao kini ang ato ang gibansay hangtod karon nga sukad pa gyud sa una. No? Ug matud gani sa ikaduha nga basahon sa Tesalonica, ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica chapter 2 verse 15 in English. Therefore, brothers and sisters, stand fast and hold on to the traditions which you have been taught by word of mouth or by letter. Sa hold on sa to pa ayaw ninyo og biyai, ayaw ninyo og biyai o isalikway ang mga pagtulunan nga among gitudlo nga among gitudlo sukad pa kaniadto pinaagi sa baba o pinaagi usab sa mga sulat. Sa ato pa katubit ang mga naandan nga mga gitudlo sa mga apostoles hangtod karon. Unya, usa sa mga gitawag nato og example ni ining kuan, kining gitawag nato tradition, kining sacred tradition nato, mao kining nasulat sa usa ka basahon nga gitawag og Didache, no? D-I-D-A-C-H-E. Matud pa sa in English, these are the teachings of the 12 apostles, no, from the early these are the teachings of the 12 apostles, no, way back, no, the teachings of the 12 apostles is an early Christian text that most scholars date to the first and early century. Nga sa ato pa kini nga Didache mao kini ang mga pagtulunan, no, nga gitudlo sa mga apostoles nga matud pa sa mga Kristohanon, no, nga mga Christian scholars nga mga makinaadmanon nga nagagikan pa sukad pa ni adtong first primero or sukad pa gyud ni adtong unang mga kapanahonan. At nabalikod medyo na wala kay nato may pagkabisaya, no? Teachings of the 12 apostles, no, is an early Christian text that most scholars date to the first or early centuries. No, mao kini ang gitudlo sa mga apostoles nga hangtod karon anaa pa, no, nga gituhuan nga gisulat o gitudlo sa mga apostoles. Pero wala ni nasulat sa Biblia, ha. Nya doon na po kita'y kirigma, no? Refers primarily to the teachings of the apostles as reported in the New Testament. No? Sa ato pa, kini ang mga pagtulunan, wala ni sa Biblia, pero mao kini ang gitudlo sa mga apostoles. Di valid gihapon ni bisan tuod kung wala kini, dili nato kini mabasa sa Biblia, tungod kay aduna man lagi katungod ang mga apostoles sa pagtudlo. Kay matud pa sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 in English, I tell you the truth, whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. Sa ito pa, ang mga apostoles, aduna yung mga katungod sa pagtudlo, kay matud pa, kung gitagaan man sila katungod sa atong Ginoong Jesucristo. Kung unsay inyong itudlo, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Sa ato pa kining kirigma og Didache, balido gyud kini kay mismo mga apostoles nga adunay katungod sa pagpanudlo ang naghimo niini. No, klaro ba? So muni usa sa mga gitawag natong Christian tradition, no? Unya, basin kung masayop bitaw ta ba? Usahay masayop kita pagtanaw, basin ba kung culture ang atong nakita og dili tradition. Okay, doon na may usa ka klase pod nga dugay na pod kaayo, pero hangtod karon anaa pa mo na gitawag natong kultura, no? Pero aduna po tradition, no?
muna ato nga i-differentiate kung unsa man kining culture ug tradition. Abi no kining kultura o culture is a collective terms to identify certain ideas, customs, and social behavior. No, customs or social behavior. Sa ato pa collective, no, ang tanan nga mga ilahang naandan nahimo kining nausa kini o gitawag og kultura. Pero kining tradition individual event or practice ato pa dili dinaghan tinagsa individual, no, muna nga kita daghan kay kitang mga practices nga dili matawag atong kultura. Unsa man kuan gyud gitawag tong tradition kay tinagsa man, no, pananglitan kining gitawag nato og religious procession kada bitong panahon sa mapista naa kitay gihimo nga kining kuan ba is kanang mga kalihukan sama sa pagprosesyon. So muna siya usa sa mga tradition nato kay ang tradition is specific yun nga kini siya tradition siya sama pananglit sa ato ang gitawag nato og mga kalihukan nato sa Semana Santa, no, kining sugat, no, kining magsugat masugat mga tradisyon sa simbahan nga nahilakip sa ato ang early Christian tradition, no, kana bitang magtimpong Semana Santa nga adunay sugat mga tradisyon siya muna nga makaingon kita nga ang uban nga mga relihiyon, no, nga ato na nang hindi mohimo dili ato nang napanunod sa ato ang mga nakauna kanatong mga kanhi mga Christian, early Christians, no, daghan pang uban, no, kining mga daghang kitag kalihukan na gitawag natong early Christian tradition or sacred sagrado tungod kay pero matud pa kining tradition or sacred tradition or early Christian traditions dili nato mahimong tradition kung nahisupak pa kini sa pagtulon-an ni Kristo. Nga sigon sa atong nasayran ginamit ang Biblia ma-prove man gid nato nga wala pod kini mahisupak sa Holy Scriptures. So muna nga mga early kining ato ang sacred tradition, no, dili gid mahisupak ilabi na kun ang mga apostoles may nagpasiugdan niini tungod kay ang mga apostoles aduna man koy pagkatungod sa pagtugot ug sa pagdili. Muna nga tungod kay aduna man sila katungod kalagmitan gyud sa ilahang gipanghimo valid ngano man tungod hangtod karon atong gipuy-an tungod kay aduna man gud sila katungod nya plus ato pong tan-awon nga wala pod kini mahisupak sa mga dekreto or mga pagtulunan nga naa sa Biblia, no, klaro ba o daghan man ta kay panalitan ka ng panguros, no, adunay mga parte sa Biblia nga nagkanayon nga matud pa ang angay natong ipasigarbo ang kining gitawag natong cross ni Kristo. Ingon ni ana, no, so daghan pa kayong uban. No, so muna nga angay natong sabton kung unsa gyud kining sacred tradition nga mo'y usa sa mga tinubdan sa atong pagtulunan kay usahay do naman gyud mga akusasyon gikan sa laing relihiyon nga kuan kuno kanang supak kuno sa kaubuton sa Dios kay kita ra pinakibudili. No, binasi gyud usab kini sa pagtulunan ni Kristo. Ilabi na ang mga naghimo diini ang mga apostoles pa, no, ang mga apostoles aduna ba katungod sa pagtugot ug sa pagdili, no, so muna gitawag natong early Christian tradition or sacred tradition usa sa mga tinubdan sa mga pagtulunan nato isip mga Kristiyanos, no, klaro bino di na lang una kita kutob ha, no, para sa nasabtan ninyo ha ang tulo ka mga tinubdan sa pagtulunan sa Katoliko. Sa ganito, number 1 is sacred tradition, no, or early Christian tradition. And number 2, Holy Scriptures, ang Biblia. O ang ikatulo, Magisterium, ang katungod sa mga kaobispuhan o mga Santo Papa na ilagyapong napanunod sa mga apostoles, no, ang kining gitawag natong Magisterium. Salamat ha, o balik-balikan ra dyan na nato pod aron pod nga mas masabtan pa nato gyud ang atong pagtulunan Katoliko o sana ni ana kining gitawag natong sagradong tradisyon or early Christian tradition. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.